Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Maayong hapon kanatong tanan, ang grasya mana kaninyo o ang kalinaw gikan sa atong amahan o ang atong mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo. O ganiyan usab kita nining atong programa, atong tulumanon, ang pulong sa Dios. Mapasalamaton kita sa ato nga Dios nga amahan, nga kita karon naapay kinabuhi, ana kita karon nagpadayon sa pagsunod sa ato nga mga tahas nga gihatag sa Ginoo kanato, o kita mapasalamaton usab nga gitagaan kita niya katakos, kusog, kabaskog, bisan pa sa tanan nato mga panginahanglanon. Tanan nga mga provision iya gayod sa Dios. Busa sa iyang himaya, sa iya ang pagdaig. Walay ato, tanan iya ha. Ang ato nga kinabuhi, ang ato nga existence din sa kalibutan, ang ato nga kusog, ang ato nga giginhawa, ang ato nga ginakaon, ang tanan nga ato nga nadawat o tanan nato nga mahimo o tanan nga ato nga panghuna-huna kita o ato kana tanan iya sa Dios. Busa ang himaya, ang kadayganan, anaa lamang kaniya. Ang pulong sa Dios o sa kini katulumanon nga maghatag kanato og mga pagtulunan gikan sa iya nga pulong, ang Biblia nga maong atong pagasundon, ato nga pagatumanon, mao ang gitawag nato og ang supreme authority sa ato nga pagtuo og sa ato nga pagkinabuhi. Ang pulong sa Dios. Mapasalamaton kita usab sa ato nga mga leaders, sa ato nga mga officials diha sa o dinhi sa Central Mindanao University. Din kita gitaganin ning luna nga kita makahimo ni ining programa. Ato sab nga dako nga pasalamat gayon sa mga personnel dinhi sa DXMU FM nga mo'y naghatag kanato og tabang, dili kini masibya kining ato nga tulumanon, dili mapadungog ngadto sa kanginan sa daghan pa mga katawhan, labi na kaninyo karon nga naminaw, kung wala sila magtabang, kung wala sila tagay sa Dios ni ining gugma, ni ining grasya, ni ining kusog sa paghimo sa mga buluhaton aron ang programa sa iya sa Dios mapatuman o ato nga mapadala ngadto sa daghang mga katawhan aron sila mapanalanginan. Ang pulong sa Dios usa kini katulumanon nga maghatag kanatong mapagtulunan gikan lamang gayod sa iyang pulong.
O karon ang ato nga pagatukion usa ka importante na usab nga topic nga ato nga pagakuhaon gikan sa pagsabot unsa man gyud ang kaluwasan. O karon ana kita sa gitawag nato og limitado nga pag-ula or particular nga pag-ula. Atong nahibaw-an nga ang tanang mga katawhan na sa pagkamakasasala hingpit gayud, walay mahimo patay diha sa kasalanan, patay diha sa iya nga espirituhanon nga kinabuhi tungod sa iya nga makasalanan. Ug ato usab nga nadunggan nga sa pagkahibalo nato nga kini hingpit, walay mahimo ang tao, ang Dios mao ang nagapili. Siya ang mipili kanato aron kita pagataga grasya ug magkabaton og kinabuhing espirituhanon, aron kita makatuo ug makaila kang Ginoong Hesukristo. Ato pa ikaw higala, kung karon wala ka pa makadawat kang Ginoong Hesukristo, wala ka pa makaila kaniya, wala pa nimo siya tuohi nga imong magluluwas og Ginoo, anaa pa sa pagkulang diha sa imong kinabuhi, mao ang grasya sa Dios nga siya magabuhi sa imo. Kay bisan pa siguro kung imong ingnon nga ikaw karon aktibo, ikaw gani kusog mudagan, ikaw gani kusog pamukaon, apan kung walay pagtuo diha kang Kristo, usa ka na kadakong timailan nga ang imong espirituhanong kinabuhi patay pa o gani patay na. I hope patay pa o gado na pay paglaom sa usob ni ini, pagbag-o ni ini, ang Ginoo magahatag sa iyang grasya nga aron kini nga kalag makabaton o espirituhanon nga kinabuhi nga maoy muila sa Dios nga naghimo kaniya. Ang pulong sa Dios. So karon atong pagbasahon una kining text nato karon, it's a very general nga text kay mao kini ang nahibaw-an kanato kasagaran gani daghan sa inyo naga-memorize ni ini ang pulong sa Dios sa Juan 3:16, John 3:16. Ako pagabasahon. Kaya ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag sa iyang bugtong gipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga nagatuo kaniya dili gayud malaglag apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. Amen. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon Ginoo, nagapaduol na usab kami kanimo, nagahangyo sa imo nga paggiya kanamo. Hinaut ang balang espiritu mao ang mag-abri sa among hunahuna, sa among kasing-kasing aron Ginoo among masabtan ng imong nga pulong. Panalangini ang matag usa nga naminaw karon o hinaot nga dili kini kawang sayang nga tulumanon nga walay magabali-bali kun dili aduna gyud mga kalag pipila. Maingon nato nga mao gayud ang gitagaan nimo sa grasya nga makadungog sa imo nga pulong. O kinsa man ang makadungog sa imo nga pulong, siya maong imong karnero o siya nga imong karnero, siya imong gisaara na daan sa kaluwasan. Salamat Ginoo niining kahaponon og nagampo kami nga sa amo nga pagtuki niining topic about sa limitado nga pag-ula o particular nga pag-ula. Kami Ginoo makasabot gayud sa imong balaan nga pamaagi. Din ikaw o Dios dili magapamugos kun dili ikaw nakahibalo kung kinsa kanamo ang imo nga gipili ng daan sukad pa sa sinugdanan og makabaton Ginoo og grasya nga motuog mo salig diha sa imong ngalan lamang. Amo giampo kining tanan uban ang pagpasalamat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. O magapadayon kita sa atong nga gisgutan kaganina kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag sa iyang bugtong gipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayud malaglag apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. Amen. Ug dinhi sa ato nga pagsabot sa limitado nga pag-ula daghan ang dili ganahan ni ini nga parte nga doktrina. Tungod kay nagatuo ang mga katawhan ug nagatuo sila nga ang particular o ang limitado nga pag-ula mao ang pagdestinar usab ngadto sa kamatayon og wala nay
pag-asa o paglaom nga maluwas pa. O matod pa sa mga akusasyon, ang Ginoo maong nagpili niini kung kinsa ang iyang pagalaglagon o kinsa usab ang iyang pagaluwason. Apan dili man kana ang naa sa Biblia. Nakibalo kita og atong nabasa didto sa Roma 3 sa ato nang gisgutan sa unang nga bahin ni ini o pipila ka mga semana miagi nga ang atong mga kinabuhi sa wala pa diha ni Kristo, mga patay diha sa kasalanan og mga kalapasan. Og ngano nga namatay kita, dili nga gidestino kita sa Dios ngadto sa impyerno ug sa kalaglagan sa linaw nga kalayo, kundili ang tao ang naghimo niini. Atong naibaluan nga si Adam ug Eve ang pinakauna nga disobey, wala mosunod, misupak sa kabubuton sa Ginoo. Ug tungod sa ilang nga pagsupak, ug tungod sa ilang nga pag-disobey, ang Dios consider ni ini iyang gikit-an kini kining gitan-aw nga usa ka paglapas sa iyang nga balaod. Ug tungod kay nagalapas sa balaod, adunay silot. Ug ang silot sa paglapas sa balaod sa walay kinutuban, walay katapusan nga Dios, mausab ang walay kinutuban ug walay katapusan nga silot. Busa kita tanan, wala idestino sa Dios ngadto sa kalayo sa impyerno, ngadto sa linaw nga kalayo. Kita ang nagadestino sa atong kaugalingon. Wala man siya mo hatag kanatong kasalanan, kita man ang nagpakasala. Wala man siya nagtuklod kanato sa pagpakasala, kita ang naghimo sa sala. Wala siya magtintal gani kanato sa pagpakasala, pag kita ang miduol sa sala. O kanang makasalanan ang hinungdan ni ana tungod kay una si Adam ug Eve gitintal sa yawa, serpente, o tungod kay sulod sa laang si Eve, si Eva, nasulod pod si Adam, o mautoy hinungdan ngang ilang gibuhat ako kaayo nga kalapasan sa sugo sa Dios o adunay ipahamtang ang Ginoo nga pagsilot ni ini nga sala bato kaniya. So kung ato nga makit-an dinhi, tanan kita nagadestinar sa atong kaugalingon. Wala ang Dios magadestinar kanato padulong sa kamatayon. Kita ang nagdestinar sa atong kaugalingon padulong sa kamatayon, kay kita ang nakasala. Ang atong unang mga ginikanan mo'y nakasala. Ug tungod ni ana, musugot kag sa dili ang silot didto gayud sa kalayo sa impyerno. Mo nang kinahanglan nato ang usa ka mangluluwas. Luwason kita gikan ni anang linaw nga kalayo, luwason kita gikan ni anang impyerno. Ang problema lang kay kining mga katawhan karon, labi na sa atong mga batanon, kung may mga batanon na minaw karon, kamo kasagaran mo ingon nga wala naman na sa vocabulary ang impyerno, wala na diha sa panghuna-una sa tao. Ang moderno nga tao wala na magtuog impyerno. Ang moderno nga tao wala na magatuo og usa ka lugar nga naa dito ang silot. Ang moderno nga tao base sa iyang pangwinta, sa iyang kaugalingon nga panghuna-una ug sa panghuna-una sa ubang mga tao apan dili sa Dios. Ug busa wala on kining mga iya sa Dios, ug ang iya sa Dios nga tungod kay ang tao nakasala, anay impyerno nagahulat kaniya, dunay linaw nga kalayo di iyang pag-abtan. Apan kung kita makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan, pinaagi ni Ginoong Jesucristo, kita mahilikay ni ini, kita maluwas, kita tubuson, kita kuhaon, kita malibre gikan ni ini nga kamatayon. Busa ato nga tan-awon dinhi nga dili ang tao ang nagahimo kanato o dili kita ang nagahimo kanato nga magahimo sa kasalanan, no? Kita ang nagahimo. Dili ang Dios. Ang tao mo ang nakaingon ngano kita nakasala, makasala og padayon magpakasala. Tungod kay mao kana ang ato nga kinaiya na karon. O gani ang mga Kristohanon atong nahibaw-an nga bisan pa naa kita ni Kristo, naagyapon ang ato nga makasalanan. Pasalamat kita ang mga Kristohanon nga andam ang Dios mo pasaylo sa iyang mga kanakan. Andam siya mo pasaylo sa iyang mga pinili
o mao ka ng ato nga tan-awon, papadayon nato unya unsa kining particular nga pag-ula, limitado nga pag-ula ato kining masabtan human ning usa ka kalawiton, how great thou art, how great thou art. O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When through the woods and forest glades I wander, and hear the birds sing sweetly in the trees. When I look down from lofty mountain grandeur, and hear the brook and feel the gentle breeze, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God his Son not sparing sent him to die, I scarce can take it in, that on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation, and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Ang pulong sa Dios. Magkapadayon kita og ato nga tan-awon na usab kining ato nga teksto karon og giklaro diha ng Dios na higugma pag-ayo sa kalibutan. Og kining limitado nga pag-ula usa ka particular nga pag-ula ato nga sabton nga dili lang kini nagalimit sa gihimo ni Ginoong Hesukristo, as if ang dugo, ang sakripisyo, ang tanang mga kahago, ang gihalad sa Ginoo dito sa cross, igo lang makabayad sa mga mga pinili. Murag maura na ang value, maura na ang iyang mahimo, maura na ang kapasidad sa maong sakripisyo ni Ginoong Hesukristo. Dili ka na mao ang gisulti sa Biblia. Bisan tuod partikular nga pag-ula, limitado nga pag-ula ang iya nga pag-ula sa iyang kaugalingon nga dugo,
ang iyang paghalad sa iyang kaugalingon ngadto sa pagsakripisyo aron mabayaran ang atong mga kasalanan, ang iyang gihimo para kanato, para sa tanang mga katawhan, para sa tibuok kalibutan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ang gigugma sa Dios ang tibuok kalibutan. Wala mo ingon din for God so loved the elect. For God so loved the chosen. No, ang tibuok kalibutan iyang gihigugma. Ang kalibutan, ang tibuok mga katawhan sa kalibutan gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan, gusto niya nga pagaluwason. Gusto niya nga tagaan og kinabuhi nga walay katapusan. Gusto niya nga makauban kaniya. Apan wala kini nagpasabot usab nga kini nga kagustuhan sa Dios iyang gi-implementar as if universal. Dili kini nagpasabot sa usa ka universal salvation. Kini kaluwasan ngadto sa magatuo. Mao iklaro gibutan dinhi. Iyang gihatag umihatag ang sa iyang bugtong gipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayud malaglag. Ato pa kinsa ang magatuo. Now unahon sa nato pagbalik kini sufficiente nga nature nga pagkaila nato ni ining sakripisyo ni Ginoong Hesukristo ang iyang balang dugo. Tungod kay kining iyang gihimo dili kini usa ka limitado nga butang. Limitado ang pag-ula, yes, apan kini sufficiente sa tanan. Sufficiente sa diha nga pagsabot nga kining tanan niya nga sakripisyo ang iyang dugo nga giula igo gayod more than enough pagani sa tanang mga kasalanan di sa kalibutan. Nga kung ang tanan mo tuo kang Kristo, kung tanang mga katawhan sugod ni Adam hangtod sa pinaka last nga taon ng kalibutanan kung sila moila kang Ginoong Hesukristo, isip ilang personal nga magluluwas o Ginoo ang iyang dugo, ang iyang halad nga sakripisyo, ang iyang gihimo dito sa cross, sobra pa gani sa kaysa pagluwas sa tanan. Mahimo kini, enough, sufficient. So kini gipasabot tungod kay kung atong tan-aw ng 1 John chapter 2 verse 2 o diha giklaro usab ni Juan atong nibawaan kaganina John 3:16 gisulat kana ni Juan ug mausab kini nga Juan nga atong pagabasahon karon sa unang Juan mo ni ang iyang epistle unang Juan 2:2 ug ingon siya akong basahon gikan sa uno akong gagmay nga mga anak niining mga butang nga ako nagsulat nga na kaninyo aron kamo dili magpakasala. O kung adunay tao nga makasala, kita adunay manlalaban sa amahan. Si Jesus Kristo ang matarong. So aduna kitay lawyer, aduna kitay himong manlalaban kanato dito si Ginoong Hesukristo mismo. Og siya mao ang halad pasig-uli alang sa atong mga sala og dili lang atong mga sala misumpay dinhi si Juan og dili alang sa atua lamang apan alang usab sa mga sala sa tibuok kalibutan. Mao kana ang klaro di ang isulti ni Juan. Dili lamang sa mga makasasala karon kundi kini alang usab sa mga sala sa tibuok kalibutan. Sa ato pa kumutuo tanan. Kung ang tanang tao moduol kang Ginoong Hesukristo, magahinulsog sa ilang makasalanan ug modawat kaniya isip personal nga mangluluwas o Ginoo adunay kaluwasan para kini sa tanan. Wala magpili ang Ginoo kinsay iyang pagatagaan sa grasya, kinsa ang anaa diha tagaan sa Dios ni ini nga pabor, ni ini nga grasya maoy gitagaan niya og kinabuhi o kini sila mao ang makatuo sa Dios, sila ang makaila kang Ginoong Hesukristo, sila ang makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. So diha atong malantaw nga kinitanan ang iyang gihalad kanato nga sakripisyo para sa tanan, pawala kini sa tanan nga makasalanan, magpawala kini sa tanan nga mga
kalaglag sa tao, ang Dios mohatag ni ining kapasayloan sa iyang mga sala. Kay kana ang Dios nagahatag sa value, sa gidakon, sa sakripisyo sa iyang anak, labaw na sa iyang dugo, nga mao kana ang labaw pa sa tanan nga mga kasalanan dinhi sa kalibutan. So ato nga klarohon, bisan to atong title limitado nga pag-ula, apan atong klarohon nga ang pag-ula sa Dios, ang pag-ula niya sa iya nga dugo o sa tanan niya nga mga pagsakripisyo, more than enough. Sobra pa sa igo para sa ato nga mga katawhan. So mao kana nga makit-an nato dinhi nga kini nga gitawag nato nga sufficiente, dili lang kini sufficient as if gisulti o enough lagi na, pero wala ihatag. Pareho ra na sa usa ka panagtigom nga dunay pagkaon, nya moingon ang leader, sakto na mga pagkauna, maigo ra lagi na. Pero unsa man yung pagkabalo nga kung kini maigo o dili? Kana imong ipang-distribute. Kung naay sobra, that means nag-igo. Kung naay pagkulang, that means wala maabot nimo ang imo nga gina-desire nga number sa imo nga sa imo nga provision. So dinhi atong makit-an nga ang pag-ula ni Ginoong Jesucristo para sa tanan walay limit. Nagpakita kini nga kini iya nga ipa-apply gayud, na applicability. Yes, na sufficiency, pero na applicability niini. Dili nga moingon ta nga diha rang lugar efficient kining saad sa Dios, o niya na nga salaa, o niya na nga klases tao, o niya na nga klases nasod na ay ihatag ang Ginoong iyang pabor. Dili. Usa kini ka paghatag sa kamatuoran nga ang Dios anaa muluwas sa tanan kung sila motuo mosalig kang Ginoong Hesukristo. So kining limitadong pag-ula, dili kini usa ka doktrina nga unta pagayam-iran o pagadumtan sa uban. Usa kini ka maayo nga doktrina. Klaro kaayo nga sa sinugdan natong i-describe, tanan patay, walay makalihok, walay makahuna-huna, walay makatindog, walay makikita, walay makasimhot, patay. Patay sa espirituhanon nga kinabuhi. Ug mao kana ang Dios mao ang mohatag kaniya ni ana nga kabag-uhan. O kana nga kabag-uhan, kana nga kaluwasan diha lamang kang Ginoong Jesucristo. O kana tungod kay adunay iyang gipili. Tungod kay wala may makahimo sa pagpili sa Dios, patay man tanan. So kung pasagdan ka na sa Dios, walay mahimo. Dili man himo na mapugos ng patay sa paghimo bisag unsa kay patay man na. Mo na nga buhion una. O kinsa katong gibuhi sa Dios, kinsa katong gitagag kinabuhi, mao kana sila ang mga katawhan nga anaa iya nga pinili. Gipili sugod pa sa sinugdanan. Busa gani kita mapasalamaton sa Dios nga kita maisip usab nga mga pinili gayon. Nganuman nakatuo na kita kang Ginoong Jesucristo. Kung ikaw higala wa pa gyud mag-ila kang Ginoong Jesucristo, ikaw dili pinili niya. Apan kung ikaw mo dawat, ikaw mo ila, ikaw mahimong kabahin sa mga pinili sa Dios. Dili na ikaw maglangan, dili na nimo na dugay-dugayon. Ato nga sigurohon nga kita mga kanakan sa Dios nga aduna gayoy katakos mohimo sa unsay iyang gisugo kanato, tungod kay siya nagabuhi na nagahatag na kanato bag-ong kinabuhi, bag-ong nga kasing-kasing, bag-ong nga una-una aron kita makasunod diha kang Ginoong Hesukristo. So atong hinumduman limitadong atonement, limitado nga pag-ula, dili kini nagpasabot nga limitado nga dili kini makaayo para sa tanan mong gilimit sa Ginoo. No, pareho sa usa ka tawo nga tigukad, no. Pakit-an na niya o hapit ng samput sa kaldero, iyang ilimit kay basin og di maigo. Dili ka na mao ang sa Dios. Ang sa Dios bisan pagpila ka libo, bisan pagpila ka milyon nga tao ang mudawat mo ila kaniya, siya dili mo balibad. Silang tanan pagatagaan sa grasya sa kaluwasan.
Busa ato nga tan-awon kini nga siguro nato ka nakahibalo kita ni ining itawag nato nga sufficiency sa itawag nato nga limitado nga pag-ula sa pag-ula ni Ginoong Jesucristo, sa kini ka universal o sa kini ka unlimited nga klase sa paghalad o sa kini ka pamaagi diin kini gitanyag sa Dios diha sa matag katawhan tungod sa gospel, tungod sa nagkanilain nga pagpamahil sa mga pulong sa Ginoo. So, klaro, sufficiente. Okay? Sufficiente. Apan nga nung may mata limitado. Kung sufficiente para sa tanan, makaluwas kini sa tanan, makaluwas kini sa tanang mga katawhan, bisan pa sa mga kabataan, nga sensitibo ni aning mga klase sa gubat karon. Daghan kayo mga nangamatay, daghan kayo mga naglisod tungod ni ining kagubot sa kalibutan. O dinhi atong tan-awon nga adunay pabor kita sa Dios. Din kita gitagaan niya ni ining katakos mo ila, mohimo sa iyang bluhaton o ato nga pag-ampo ang kini mapadayon aron ang ngalan sa Dios ang ato nga mapasidunggan. Now karon ato una nga paminawon kining usa ka lawiton aron na mag-break ta kadiot unya padayon kita sa ato nga tulumanon. My faith has found a resting place. My faith has found a resting place. Has found a resting place, not in device nor creed. I trust the ever-living One, His wounds for me shall plead. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, He died for me. Enough for me that Jesus saves. This ends my fear and doubt. A sinful soul, I come to Him. He'll never cast me out. I need no other argument. I need no other plea. It is enough that Jesus died and that He died for me. My heart is leaning on the Word, the written Word of God. Salvation by my Savior's name, salvation through His blood. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died and that He died for me. My great physician heals the sick, the lost He came to save. For me His precious blood He shed, for me His life He gave. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died and that He died for me. Ang pulong sa Dios o magapadayon kita o ato nga nasabtan kaganina nga though ang title nato limitado nga pag-ula ato nga makit-an nga kini nga pag-ula ni Ginoong Jesucristo sa iyan nga balaan nga dugo ang iyang nga sakripisyo dili kini nga limitadong dili makaluwas sa tanan, kini sufficiente sa iyang gahom sa pag luwas kanato, sufficiente nga ma-apply sa tanang mga katawhan gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan bisag sinsa nga klase sa tao o kini ginatanyag
available kini sa tanan. Dili ingon nga gitago, dili kini gisekreto, dili kini nga gitipigan, kun dili usa kini ka open nga paghatag, available kini para sa tanan. Now, mao kini ang giingon ni Augustine. Si Augustine usa ka santos diha sa mga Romano Katoliko, usa-usab ka inila nga church fathers diri sa mga Protestant churches. O mingon siya, igo para sa tanan, eficiente para sa mga pinili. Sufficient for all, efficient for the elect. Sufficient for all, efficient for the elect. That means sufficiente, igo para sa tanan. Pero kini efficient, epektibo, makahimo lamang sa pagluwas, makahimo lamang sa pagpasaylo, makahimo lamang sa paglimpyo, makahimo lamang sa pagluwas kanato sa mga katawhan kung ang tao gipili sa Dios. Now, daghan na kayong debate na mo sulod sa inyong mga una-una. Mga muada lagi tanawa. Sufficiente para sa tanan, pero mao di ay nga limitado tungod kay ang maong gahom ay raman mahimong epektibo sa mga pinili. Dili ni nagpasabot nga ang uban nga sakripisyo ni Ginoong Jesucristo walay effect. Apan ang ipasabot nini kini mahimong efficient, kini mahimong epektibo, o dili nga mahimong epektibo kun dili usa kini ka epektibo nga makaluwas kung ang tao diha midawat o mituo kang Ginoong Jesucristo. Klaro man na sa atong gibasa kanina. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever, wala siya moingon nga tanan, whosoever, kinsa ang mudawat, kinsa ang muto, whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. So kung mao ka na ang iyang gisulti sa pulong, that means siya nagugma sa tanan, ang iya nga pag-ulang, iyang sakripisyo para sa tanan, walay gipili siyang moingon siya nga kini para lang nini matawanan ning ako ang pagsakripisyo karon para sa tanan, para sa mga sala sa tibuok kalibutan, para sa tanang mga katawan gikan ni Adam ug ni Eva hangtod sa katapusang taon ni kalibutan, sila maka-angkon, mahimong maka-avail niini. Walay ni bisan isa nga dili makahimo sa mag-angkon niini o sila makaangkon usab sa kaluwasan. Apan nakahibalo kita nga dili tanan ang mopili kang Dios, kang Ginoong Jesucristo. Dili tanan mo pili sa pagtuo diha kang Kristo. Gani karon atong nga mahibaw-an nga ikaw higala nga naminaw karon sa pipila na ka mga katuigan, sa pipila na ka mga panahon nga ikaw nakadungog sa pulong sa Dios, labi na dinhi sa ato nga programa nga ginadasig nga mo dawat kang Ginoong Jesucristo, maghinulsol sa ilang makasalanan ug moila kaniya nga ilang personal nga magluluwas og Ginoo. Apan wala ka pa makahimo hangtod karon. Wala pa na nimo himuang hangtod karon. Nagpasabot ka na nga kinsa lamang ang mo dawat, mo ila, mo pili, o ka na nga pagpili, pagdawat, pag-ila, ato nga masabtan nga kini resulta sa unsay gihimo sa Dios diha sa kasing-kasing sa tao. Kay siya gipili man. Wala pili ang tao para sa kalaglagan. O sa kadaghan sa mga naa diha o sa tanan nga mga tao nga naa diha padulong malaglag, ang Dios nagapili o pipila. Nganong pipila raman? Dili nato na madebate ang Ginoo. Dili ta makabuot sa iya, siya ang nagpili. Pareho ra ako moadto ta sa merkado nya ako mamalit og kamatis. Unya mo pili ko diha sa kamatis, akong pilion tong mga green pa o usa ka mo na akong basihanan sa akong pagpili. Ako ng puniton. Di na pwede makaingon ang tindera nga palitan ni tanan, sir. Kinanglan imo ning paliton. Maura man ni akong gusto, nganong maura ni akong magamit, maura ni akong mahimo, maura ni akong kaya, sa ato, maura ni itong kaya, nganong butan man ko nimo. Sa diha usab sa Ginoo.
wala ni magpasabot nga dili niya kaya, kundi mahimo unta niya ang pagluwas sa tanan apan siya ang mipili ug mao kanang iyang kabubuton nga dili tanan makaangkon ni ana nga grasya o ngadto sa pagtuo pag-ila kang Ginoong Hesukristo. So naay limitado particular nga pag-ula. O kini nga particular nga pag-ula aduna nahimo tungod sa usa ka katuyuan. Aduna intention. Ug ato nga makita kanang intention dinhi sa John chapter 17 kung inyong abrihan inyong mga Biblia, John 17, and usa kini ka prayer ni Ginoong Hesukristo diha sa 17:9. Ug ang pulong sa Ginoo nagaingon, ako nag-ampo alang kanila. Kinsa man ni sila? Kinsa man ni nga kanila? Kinsa man ni mga tawana? Ako wala mag-ampo alang sa kalibutan. Sa ato pa kini nga mga tawo nga iyang giampo dili iya sa kalibutan. Adunay kalainan, adunay segregation, adunay pagbulag, adunay paglain. Dili siya pwede mausa kay nagaampo siya sa mga tao nga iyang nga mipili kaniya apan ang mga tao nga naa pa sa kalibutan wala niya i-appeal sa pagampo. Kung siya ako nag-ampo alang kanila, ako wala mag-ampo. Okay, klaro na sa Ginoo. Dili na kinahanglan ni ampo. Ngano man bisan unsaon nimo ampo, dili na maluwas. Dili man na nato buhaton sa tao samtang nata sa kalibutan kay wa ta kay balog kinsa siya, unsa gina sa iyang kasing-kasing. Apan ang gipasabot dinhi sa Ginoo nga si kinsa ang tao nga gitagaan, gigiyan, gigasan sa Ginoo maka angkon gayod, makatuo gayod kang Ginoong Hesukristo. Ako nag-ampo alang kanila, ako wala mag-ampo alang sa kalibutan, apan alang kanila nga imong gihatag kanako kay sila mga imo. Sila mga imo. Sa ato pa dinhi nagpasabot nga ang Dios sa Ginoong Hesukristo nagaampo ni adtong mga tao nga pinili sa Dios, pinili sa Amahan, o kini sila maoy gihatag ngadto kang Ginoong Hesukristo. So sa paghatag ni Ginoong Hesukristo sa paghatag sa Amahan ngadto kang Ginoong Hesukristo, ana ang kasiguruhan nga sila makaangkon sa kaluwasan. Kaya diha man kang Ginoong Hesukristo ang kaluwasan. Wala may nibisan isa nga magkasulod sa gingarian sa langit kung walay pag-ila kang Ginoong Hesukristo. Ma-Old Testament man, ma-New Testament man nga mga katawhan. So ato dinhi nga mahibaw-an nga tungod ni ini ato nga makit-an nga adunay mga katawhan nga mutuo apan aduna usay mga katawhan nga magpabilin sa pagmagahi sa ilang kasing-kasing ug dili mo ila umuhalad sa ilang kaugalingon dito sa Ginoo. Karon moingon si Ginoong Hesukristo dinhi, nag-ampo alang kanila, ako wala mag-ampo alang sa kalibutan, apan alang kanila nga imong gihatag kanako kay sila mga imo, o ang tanan ako imo, o ang imo ako o ako nahimaya diha kanila. So ang giampo din ni Ginoong Hesukristo katong mga gihatag sa Amahan diha kaniya. O adunay mga tao nga wala ihatag kaniya, gitawag kini dinhi ni Juan og kalibutan. Mga tao nga naa sa kalibutan. Mga tao nga naa pa nagsalig sa ilang kaugalingon. Mga tao nga nagsalig pa sa mga butang nini nga kalibutan. Mga tao nga nagahandom sa mga butang o mga kayamanan o uban pa nga naa din sa kalibutan. Mao na ang gihandom sa mga katawhan. Busa dili nato na sundon og di kay balo kita nga dili kana mao ang ato nga mga tinguha tungod kay kita iya sa Dios. Apan nato mahibaw-an nga dinhi sa particular nga pag-ula adunay intention man kini para gayod sa mga wala pa makatuo diha kang Ginoong Hesukristo, apan ana ato makit-an nga na adunay design. O kini nga design dili ni design nga pagwapahan o pagwapuhan sila, kun dili mao kini ang purpose sa Ginoo. Ang tuyo sa Ginoo nga ang iyang mga pinili maoy makaangkon sa kaluwasan.
Nganong wala niya pili ang uban nga mahimong kabahin sa iyang kaluwasan? Pagkaybalo. Ang Dios ang nakaibalo niya. Apan magpasalamaton lamang kita. Igsuon diha ko ni Kristo nga kita doon na niining timailan sa pagpili. Din kita naghimo sa pagsunod sa kabubuton sa Dios atong matagsa-tagsa kinabuhi. O mao ka nang dapat nato nga tan-awon, paghinumduman. Busa, klaro, nga atong giingon dinhi, anaa, sufficiente kini enough para sa paglimpyo sa pinaka grabe nga sala nini nga kalibutan. Unya, kini efficiente lamang kay kini mo i-design, mo ning intention ni sa Ginoo, nga ang mutuog mosalig kaniya, ang mutuog mosunod kaniya, ang mutuog mosurrender diha kang Ginoong Jesucristo, anaa sa iya ang kinabuhi nga walay katapusan. Siya pinili sa Dios, siya nakahimo niini tungod sa grasya sa Ginoo. Umaw ka ng ato nga paghinumduman. O nagampo ko nga sa ato nga pagkahibalo niini, ato kining ma-apply sa ato nga mga kinabuhi. Di nato makit-an unsa ka importante kining gitawag nato nga limited atonement. So ang limitado nga pag-ula, papasalamat kita kay kini gi-offer para sa tanan, kini available para sa tanan, o kini usab usa ka pagtuon sa pulong sa Ginoo nga naa kanunay ang pag-ila kinsa siya pag-ila kung unsang iyang gihimo sa ato nga kinabuhi. O sa diha nga ato nga may baw-an nga kini sufisyente para sa tanan, nausab kini efficiente para sa mga magtutuo lamang. O kanang mga magtutuo, sila makatuo tungod sa grasya sa Dios, sila magatuo tungod sa kaayo sa Ginoo sa ilang kinabuhi. So mao ka nang ato nga makit-an dinhi, limitadong o particular nga atonement, pag-ula, sufficient for all, efficient for the elect. And why is it efficient sa mga elect? Tungod kay ang mga gipili sa Dios lamang ang moduol kaniya, mosalig kaniya, mosimba kaniya, modawat kaniya isip ilang personal nga mangluluwas o Ginoo. Mao ka na ang pinaka-ugat, pinaka-gamot nining tanan. O tuod man limitado lang apan ang iyang effect dili kini mo expire. Wala expiry date, padayon kini hangtod sa katapusang taon ning kalibutan. Umo ka nang ato nga makit-an dinhi sa limitado nga pag-ula, sufficiente para sa tanan, apan efficient lamang para sa mga pinili sa Dios nga mo'y mutuo mo salig kaniya diha sa pag ilang ang Dios mismo mao nagapili og ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo mo naghalad sa iyang kaugalingon para sila mapasaylo, makabaton sa kaluwasan o kinabuhi nga walay katapusan. Padayon kita og atong paminawon una kini nga last nato nga hymn karon nga hapon, Take My Life and Let It Be. Take my life and let it be. Take my life and let it be consecrated, Lord, to Thee. Take my hands and let them move at the impulse of Thy love.
Ang pulong sa Dios ato nga takop kining ato nga programa karon sa ato nga pag-summarize ti ini ato nibaw-an sa una nato nga mga pagtuon ang hingpit nga pagkamakasasala sa tao. Kana nga hingpit nga pagkamakasasala sa tao tungod kana sa sala nga nabuhat sa atong unang mga ginikanan o kana nga kinaiya sa pagpakasala nadala nato ang original sin usab ang ato nga nahimo ato usab nga nadawat mao nakikita sa pagkasilutan sa Dios tungod sa atong magsalanan ug sa mga kasalanan nga napasa gikan nila ni Adan ug ni Eva. Ug atong makit-an nga niini usab atong masabtan nga adunay pagka makasala kita tanan atong mahimo ang pagpakasala atong mahimo ang paglapas sa buluhaton sa Dios, paghimo sa mga dili maayo tubangan sa ato ang Ginoo. O kinitanan kung ikaw anak sa Dios, ikaw tinuod nga anak gayud sa Ginoo, ikaw dali ra ma-convict o ikaw magaduol kaniya sa pagpangay pasaylo o ikaw pagpasayloon dayon. Apan diha sa mga sa hingpit ni pagkamakasasala, ikinahanglan busag ikinahanglan ang pagpili sa Dios. O ganang nga pagpili unconditional, walay pigpihi. Dili siya nagapili kay mas maayo or mas buutan, kay mas relihiyoso o kini dili ka na mo'y basihanan. Dipili ang Dios ibo sa iyang kaugalingong kabubuton. Walay lain nga naka-influensya kaniya. O mao nga sa iyang pagpili, siya usab nagahatag padayon sa iyang grasya. Kini grasya sa pagtuo. Umaw nga atong naibaw-an nga ang Dios nagapagkamaayo sa tanan nga mga katawhan ana ang iyang offer para sa tanan nga kini ma-apply sa matag usa sa nini nga kalibutan kini sufficient para sa tanan. Nagpasabot kini nga kung bisan si kinsang muduol kang Ginoong Hesukristo ana mapasaylo pagyud sa iyang mga kasalanan adunay paglaom ang matag usa sa kapasayloanan kung ikaw gayon maghinulsol sa imong mga sala o ikaw modawat kang Ginoong Hesukristo nga imong mangluluwas o Ginoo. O dinhi sa ato nga topic karon sa limited nga atonement sa limitadong pag-ula atong mahibaw-an usab dinhi nga kini dili ni limitado as if dili kini makahimo og epekto, kini sufficiente para sa tanan apan mahimong epektibo lamang sa modawat o moila kang Ginoong Hesukristo sa mga pinili nga mo'y modawat kaniya. So dinhi atong masabtan nga ang Dios nagapakita gayud sa iyang dako nga gugma alang sa iyang makatawhan. Dili kini usa ka tumo-tumo nga pagduol lamang sa Dios kanato iya kitang gitagaan og dako kayo nga pabor. Sa tanang mga katawhan dinhi kalibutan pareho kitang patay ngano nga siya mipili kanato iya kitang gipatindog, iya kitang gitabangan, iya kitang gituduan. Ngano man. O ang pagka-sufficiente gayud niini nga pagbayad ni Ginoong Hesukristo makita nato sa usa ka example ngadtong human sa World War II sa ikadawang gubat sa kalibutan. Adunay mga general si Hitler nga nahabilin. O kini nga mga general mao'y responsable sa pagpamatay sa daghan nga mga katawhan, labi na sa mga Hudiyo ni ato nga time. O tungod ana kay napili naman sila, trial sila, unya human ng trial ana dayon ang hukom nga sila pagabitayon. Apan sa wala pa sila bitaya tungod sa influence sa Christianity diha sa American sa mga sundalo o diha sa panggobyerno kaniadto sa Amerika, itagaan pa sila chance nga makigistorya o mga chaplain. O ano na isa ka chaplain nga kini siya well-versed pod sa German language kay siguro ang iyang mga gimikanan mga gikan sa Germany kaniadto apan usan na siya kini ka Amerikano. So kini nga mga German nga mga generals ni Hitler andam na pag bitayon o kining chaplain nga gitawag Reverend Gerecke. Dili unta siya musugot kay ngano pa man nga tagaan pa magpanahon nga kini nga matawhana mga
grabe kayo ka serial killer, naapay ma-describe nato pila ka hundreds, even thousands sa mga tao lang ipamatay. Dili na kinahanglan padunggon pa na sa gospel kung sa tawhanon pang pag hunahuna apan misugot siya o mao toy hinungdan nga sa iya nga pagminister kanila na ipipila nga miilagay kang Ginoong Kristo nga ilang mangluluwas o Ginoo. Ug sila na pasaylo gani dihay usa nga na nga na record yun na sa history nga sa dili pa siya pagabitayon miingon siya kang Pastor Gireki, "Pastor, see you again." Magkita na tag-usap. So na ang peace sa iyang kasing-kasing ng kalinaw kay kabalo siya nga bisan sa kadako sa iyang sala sa dihang itagaan siya sa pag-share sa pulong sa Ginoo diha kaniya siya midawat ng Ginoong Hesukristo o nakahibalo siya sufficiente ang dugo ni Kristo, sufficiente ang iyang sacrifice, dili na kinahanglan padugangan. Maluwas siya bisan pagpila ka gatos kalibo ang iyang napatay. Aduna gyapoy kaluwasan. Apan higala kung mapabilin ikaw nga magmagahay sa imong kasing-kasing, dili ka motuo kaniya, dili ka muila kaniya nga mo lang ang makabayad sa imong makasalanan. Wala gyud puruhan. O mao ka na nga dili ka kabahin sa gitawag nato efficient atonement. Tungod kay dili ikaw kabahin sa mga tinuod gyud nga nagsalig kang Ginoong Hesukristo. Pinaut ko nga ato kining masabtan o ato kining mabutang sa atong makasing-kasing una-huna nga anaa gayud sufficiente igo ang iyang pagsakripisyo apan kinsa katumuto mao lamang ang makaangkon niini. O ang muto mao katong mga pinili o ang pinili gikan gayud sa tanan nga mga patay na daan nga mga katawan. Mag-ampo kita. Amahan namo nga langitnon Ginoo, salamat nini nga kahaponon, salamat sa imong paghatag kanamo higayon nga makatuonaw sab sa imong pulong unsa man ang mga bahin niini nga programa nga dili makahimaya kanimo. Nag-ampo kami ikaw Ginoo magakuha nini o nag-ampo kami ikaw Ginoo mao mapanalanginan sa tanan. Ikaw mo mahimaya, ikaw mo madaig. Amo nga giampo nga ikaw magpadayon sa pagtabang nining tulumanon o ginaot usab ang tanan nga aspeto dinhi sa DXMU FM imo sa panalanginan para sa imong kamayan. Amo nga giampo ginasalig kanimo kining tanan pinaagi lamang ni Ginoong Kristo amo magluluwas o Ginoo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong og nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, og dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak o Espiritu Santo magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy ug grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas og Ginoo. Amen.